hello guys, mujug buntag ug karon nagbaklay ko gikan sa simbahan. Mo ni yang nakita. Na nga nagbangga ang mga motor ari tanawa na sa sayong tungod. Oh. Nay pulis ari na pulis. Kanang duha ka motor man nagbangka ta. Nawaag sa amin sa ang suga sa kanang puwa nga motor. Anak pulis. Lagi? Kasya may ni busmo to do. Hala oy, nangadugmok intaon ag ilang mga Gaana rin. kuan. Muli ko na puti. Oo. Yang usa gikan dito. Oh. Hala oy. Maju gani kay way nasamad, way nasamad. Dala lagi. Ay gidas do hospital. Haleluya. Lagi kay ay naay dugo. Ora usa ka malingkod. Hamog isa. Asa man na nakasakay si sa puti or puwa? Mo mo gud pa na agian dari guys na oh. Ah, gadali noon na. Laway angay ni magdali, madisgrasya. Luod ja oy. Hala na di dugo. Oh, na dugo sa saminto. Sa karsada. Katong usa ani man nalambo siguro ka nag-drive ana puti. Mau ba? Ay, Siya may na igo anong kuha. wala na helmet sila? Naan na helmet oh. Ay na helmet. Hala uy. Katong usa katong naka kanang tagiya ang gamay ng motor. Ah. O siguro nalabanan kay mo may nibabag ana, U-turn man na. Aga ako pud kay gikan mo ko sa simbahan ba may nagian ni naingan ni karsada daghag dugmok ari oh. Ay pagkakusa kay kusog budagan ang dako motor. Akan ang puwa kusag din na madagan. Nawa guys. Kaning silang duha ka motor may nagbangga. Kaning puti ug kanang puwa tanawag puwa wa nay suga. Nadagmak na ha. Muray gidangat. Hadto ka ajo. Na hospital ag nagsakay. Parang pagkadisgrasya ha. Hadlok. Hadlok putog makaigo no? Hadlok to maliksan ba? Oh kay putaw ra ba to? Ay, tuwa siguro, tuwa just doktor na da kay ag sanilas diya nabilin diya. Manig sanilas na nagsakay ba? Siguro. Ala luod ja man to oy. Asa? Luoy ka adyo kay na Kana? aga to bang na doktor? Nagalingkod. Ah, ang isa to sa ospital man kuno. Uy, ginuo ko nang lupad ang mga pusa. Okay guys, muli na nga dito ra tong vlog ani ha. Kay nakuratan ko kay naidagang dugmok sa kalsada nga mga pusa-pusa ba. Dahil na disgrasya ari sa sayong dapit na. Tungod sa arakasya. Adlokon. Naay na disgrasya ari. Ato hunda. Madali-dali ko video kay aron makahibaw pud mo diha. Okay guys, muli na ko. Mara to. Salamat guys. God bless kami atong tanan. Bye.